And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Mga binati o minahal kong matalom nun. Okay. Maunig update guys sa ato ang Matalom Bordok Road dire sa lungsod sa Matalom guys. Padong ningad to sa barangay San Pedro nga giguba nga barangay hall. Mo-connect na sila dire niya man atong bag-o nga gym. Niya wala nag-update sa Matalom Bordok Road dire sa lungsod sa Matalom. Today is Monday niya April May 6, 2024. Mo ni update sa ato ang road dire sa ato ang Matalom niya. Kapita guys, nandito ni pupunta na yan sa barangay San Pedro niya punpuhon mas munindot ang Matalom Bordok niya. Ako manghinaot nga ato gayong support kanunay ang administrasyon kadto guys sa atong buutan ug mga update nga Mayor Eric is Pabulyo aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Magtinabang nga jud ta kanunay magkausa kay 100% na ato na jud tay mabuhat diri sa lungsod sa Matalom. Timor sa katumong para sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong abangan ang administrasyon headed by sa atong buutan ug maabtik ni Mayor Eric is Pahulyo sa tibuok team Pahulyo aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa atong lungsod ug kalambuan sa katawhan diri sa lungsod. Iko PP tinawaray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Atong Matalom Boardwalk nga sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang mosanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Ako na ngayon po og naghangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay. Guys, update ato sa road diri sa Matalom Bordok diri sa lungsod sa Matalom. Hanip lang yung sakyanan kung ari mo guys niya. I hope nga magtinabangan jud ta para sa katawhan kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.